Guys, ari gud mi diri aning sapa guys kay aron ligo daw sila. Ugka kaayo walis tubig. Sa mga lunangan naman lang ni. Lunangan na guys, lunangan. Mga ulit lagi kag sapa guys. Una mga ligo na lang sila. Tugnaw kayo guys ang hangin. Puro buyag. Tabi-tabi po. Agimi. Agimi. Tabi. Uning bridge sa Barakatan guys. Bridge sa Barakatan. Ini bridge. Tulay ni guys ha, tulay. Tulay ni guys. Nilugsong mi paingon sa sapa. Guys, guwanta pa maul unya guys. Oops, ambak guys. Oh, dami diri sa ilawom sa tulay guys, sa Barakatan. Nagbaklay-baklay ni guys, maligo kuno sila guys. Ambil ang jacket be. Guys, ini kain tubig guys. Buyag-buyag. Okay. Ya, dia menagikan kanal. Kanal. Apa? Kanal lagi kanal. Mana kanal? Buwan ng jacket ko. Ambil ng jacket bau-bau ah. Ligo ka? Ikaw maligo? Maligo ka dong? Tugnog kayo? Ah, cellphone. Iya, cellphone. Kita dia cakon. Yung sinina ni mo ba dia bitang? Ramko. Ayaw na, maulog pa na. Guys, ang gubo ni si Gardo versus sa Eric Hilot, guys. Hey! Mom! Do, dili mo tudlo. Dili mo subo. Buwala na imong sando pang, parang wala kay basa. Roll. Guys, di ka nag-drive, maligo daw siya perting Bugnawa, guys. Tagam giniron. Maog ng cellphone. Basko na ako ni Ma. Ayaw! Gara, oh! Dili ha, matulog ko. May panggulaan ng bata ko.
Ang duha guys, nangitag linaw guys. Diri na oh. Diri mo oh. Diri Paul. Uy, linaw. Sabot na to dito na ikuan. Ah. Ay. Na, unya, ni kulit na mo. Nadia. Ah, mandapit. Ayaw, bili ng bagay, mahug pa na. Ayaw lagi. Dili man maminaw. Waon ako. Oh, lubari pa ta. Diri mang oh. Mang. Balik diri. Wala ka nangita ka Dubai. Mang, tala ko ha. Pwede, tala ko. Gara. Ay, ma. Tala ko da. Tala ko. Dawas to. Una. Pwede ba una? Mana? Hmm. Daud ni. Dili man ni kuan. Ano lang nagkunagot ko? Ah? Nabidyo ka? Nag-video ko guys. Slide na ko ba? Kailan na ka minute? 9. Bitsa siya. Ano lang good? Saan mo ni pag-picture sa video? Da. Bambak daw ko Da. ha. Gida, ulik. Ah. Daw. Bitsa. Da, maabot tong duha ka bata da. Sulti pagmana. Lagi. Matutong duha ka bata dire. Ito agad na. Iyo pong mabasa na. Dili lagi sigit-sigit. Picture man. Ah. Tanaw pod. Tanaw. Demon. Mana?
Daman. Ano din man? Alin na? Sige na mo, bigan mo. Dapat mo kabo. Asan ako eh? Damdam, Maumod ka. Ano din kabo? Ano din kabo? Wala. Diha, good lubog, good. Pag-brief na lang, atong dili mabasa ng short. Pag-brief. Yun, gamay ka kung bro. Sulukin. Maulaw lang yun. Ang bata dahil na break. Nagok ko gista. Ayaw, do. Yan lang. Ayaw mo, drawing ako star. Mura. Mura, kig na ayos mo. Kag tiil. Iwag tail ha? Ano mo? Mana? Ay, kalisod, mag-drawing og star, ara oh. Guys, nag-play pa lang? Kung tipog na ako, guys, murag na ice. Nay, naigoy mo ulo. Gara ka. Duro mo ni. Wala ka na, butaro na dito. Wala lang sa makusog. Yung makusog lang sa matinaw dyan dyan. Pundo lang ba? Sure man. Sige na, ligo na. Lola, si dada mong Muro sigardo, bersusa. Nampiling. Nanampiling guys. Tungod kay Agiyang sapa. Maigot na ba? Kapay na, naikot ka! Nangutot ka, ma'am? Nangutot ka da? Ay, ang ganda. Mabasa ng cellphone ba? Ano ba? Ito na. Ito. Ito ka, magtao. Da. Ibutang sana kami diri. Pagkato ko dito. Wala no? Dagan kayo sila kon, oh. My heart, lula. Ako ka mga bligya. Hindi mo ka magkuha. Hindi naman na dito, ma. Tara, Mana ka? ano kayo? Sayuwa ba? Tanong ako ng ako na ko. Bili na. Butang nalang ako dito para ko memorize to. Mang! Aya. Picture is ako. Mang! Tama ko na lang show nga ba? Mang! Mang! Mang, wala. Sige-sige pa. Agak ko ba? And they want you. Awag din. Oh, ma'am.
Natagak na po. Tabak na. Ready, 1, 2. Ready, 1, 2. Ready, 1, 2. Natagak na lang ko. Sige, sige. Mang. Wala niya ako. Ready, 1, 2. Dang, kung muni mo da. Dire. Natagak ba ya ako mga... Dito ko tulay, makita ang tulay. Makita ang tulay diya. Ano? Mang kabangan sa ako ng mudra amang. Nag-isig ako daw. Ready, 1, 2. Ay, sulaw. Basak na ako kanino. Ano na lang, friendly sulaw. Dire. Ano, dito? Na. Awa da yaman. Ready, 1, Wala ko 2. style ni mama nga. Again. Ready, then 2. Sundura ko style ni mama nga. Ah. Mang, ingani na ko yung picture na to, mang, oh. Mana? Awa dito. Dito ka, Les? Pagkaganay.